Kuwak wala eh. Kami ko dyan so. Taro. Shot. Ay, ko tagay. Kalit nung ilang nagigat. May ko. Ha? Ako'y nagpalit niya. Ako'y mo tagay. Tagay. Ito, may nagpalit na ito ba? Kaya nga, itong ruler ay nakalakaw eh. Tulan mo ba? Ah, balik na ito na ito ganina. Balik na ito. Hindi ko naman importa. Balik na ito. Balik na ito. Oh, dyan po may kwarta ro. Sige, okay lang. Ako lang. Siya ta, bramling ako. Ano nga tayo kwarta ron? Kaya lagi nagkadimaw ulit itong grupo karon. Sige naman itong away-away. Lagi? Ikaw gan, kayo umurko man to itong gunner si George. Ay, kumana tiya? Gahay po kasi George. Ha? Gahay. Asa man George na ron? May George no? Nanghaol. Kalambi istuba. Inom ba na? Inom ba? Inom ba? Wala ko ng palit. Buak. Wala tayo. Kaya ko pagi ko. Noon! Inom na tayo buak. Ikaw George, ito ba na? Hindi mo na imuha kami ka George, mana? Lakaw ka kinina, yung karon nilimit ba? Jod, nara ko di adjud lang kun yung gitawag. Dalo lang yung bugayo. 20-20 ba eh? Ay, 20 meme. Ay, paim na bay, pamuta na bay. Pamuta na bay. Lagi inom lagi. Inom bay. Adik wala. Okay, kisa-isa lang. Ayo, adik kumisugod bay, di Ako ana sud galo nun. bay. Klaro na ba? Nangiin ni sa tuwa ba no? Palitag set, palitag tumba. Kanina, di Lagi siya mo labay ko yun. Saman, labay ko na. Kanina, di siya mo 20. Magabot na sa tuba bay. Sibat ra dai siya kay panit ana tanga. Oh, ra di siya ka amak. Saman. Ayaw. Bantay ka sa ganar. Baso, Kasi ana. nakalimot ka sa ganar. Nakalimot ka sa ganar. Nakalimot ka sa ganar. Nakalimot ka. Sa gader. May Noon, tulo na pa man sa ospital. Linggo ra ko. Tulo na pa sa ospital, tulo. Kamo ba kanang trupa ninyo, grabe. Sige na kog paniid sa inyo ba? Sige man naggubot-gubot ninyo kuan. Oy. Tato. Ako'y makahinayar sa inyo ha. Na. Ay. Wala bay. Amo nang ako na bahala mo sulbad na bay. Kana si kuan, si Rulan. Kani. Ano ba dai? Gay man daw. Migura. Ako bay, ako na imo kuan na si Tulo na ako na. Migura man kadriya. Migura man. Amigo tatanan. Kaya na ako na pahumukon si Rulan ba? Say kaya. Amigo lagi tatanan. Na. Si George Tilap, kato, agit-agito ninyo to. Awa daw ng naong ni Taluloy. Oh. Lagom, Jod. Dito bay. Inunda bay. Si Jan. Di basta si George bay. Uro gito. Isog kayo yun. Na, kato inyong agit-agiton. Ayan na si George ba? Di makita. Mo to igawa sa lower. Mo to pambato sa lower bay. Kato yang naong kaya mo niya isa gangpod kay kasi pag pila ka black ay mo di makitang black ay. Makita mo Ay ay galas ka. Sobra naman kay mo kahambog. Ay kung Siya tas na sige mo istorya record. ano mo pag kanang mga hambog nga na istorya ba? Layo na kayo sa pansitulon. Wa kay sa ko ah. Iinom na. Ako na lagi mo sitol. Ako na mo sitol lagi ang mga inagisog-isog. Iinom na ba? Iinom. Isog mo. Unsa pizza, unsa type unsa pizza ron? Unsa pizza ron? Pizza? Oh, karon. Sa pizza. Pizza ron. 28. Oh, karon. So hapit na Ma'am, dyan. Kapit na ang kalag-kalaga. Kanang kaisog ninyo dalon ta mo sa balay sa lolo kato. Grabe ka horol. Horror. Horror. Ato ta dito. Basin dili na hadlok na basin katawan na nakabalay. Horror naman to. Horror. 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 Oh, bantay bitaw. Ginawi, testingan na nato lang yung balay horror eh. Horror daw, horror. Na. Kada kadlok. So ano kaingon mo 2000 year na nabalay karon nagtindog paghapon. grabe na balay di Basta diri na ako asa ni. Sa banbay. Okay go. Ayaw mo pagkuan ng hadlok-hadlok. Bay kay mo mangurog ko ana. Bay sari ka di tulog bayot mas siguro ka. Di ka mo uban. Sa di. Ikaw mo ba? Putang ano bay kay mangurog di ko basta mga hadlok-hadlok ana bay. Dilay ko ara siguro ba. Na. Buang. Kamu bay ko. Balas na ka ako bay. Pero di ka mo uban. Adi pindig siguro ano bay. Katumbalay sang lolo bay. Ayaw na ka hadlok-hadlok lagi dyan. Buang adi mo bata. Sari ni bata. Ano ka gusto ka? Awa dili kung di ka gusto ka. Sa istorya pa kanina. Hadlok-hadlok. Hadlo na relax na. Relax na. Pagay tanong mag-istorya. Kung marag istorya. Kato yun akong balay sa lolo ni ko Jules. Adi ka to bay.
napa ko sa layo ha. Layo pa ko ha, napa ko diha sa yuta sa muang kasikbit sa kuang yuta sa mong papa. Wala na akong balihibo bay, mang Tindog na. ala ka takaso. Malimbaw akong balihibo bay. Na. Balihibo bay. Mo na nga ato ko sa balay sa lulo ba. Ko George. Magdua ako sulod. Oh. Ako sulod bay. Hadlok ka gid bay. Ambot. Nya karon. Nya karon asa ba tamato? Sa balay imo kahadlo kayo sa lulo nga balay. O balay sa lulo. Balay sa lulo. Isa ka kanang ilokan nimo. Hawa ang balay. Pag anak na napon. Hindi na mo nang paano ang istorya ha. Oy. Ang ka problema manggol to kung musulod ta dito. Kung mo pilo ka. Wa ang balay kita nga sulod. Dapat sigapan kita tong matang sulta. Ato pa din ko ni ka mo pilok. Iya jud tong pilo. Adlok na mo sa inyong istorya, bay. Sa to pa butang na to nga kana sige. Hadlok na yung mga balay sa yung lulo. Dila na to makita. Inom na siguro na ako nagtuba, bay. Karawan. Karong kalag-kalag yun. Karong sa kalag-kalag. Kuan. Sa uno. Karong pitsa ko no ha. Hamat ang balay. Sinyo o sila. Aw. Kamo. Pwede gyud po ito sa kong balay sa kong lulo. Lulo lang ta. Dito ta. Paninindigan kita, oh, mamahalin kita, oh, kahit sa pagtanda ko'y sa'yo. Paninindigan kita, oh. Karon ha. May lumad. Mga isog jud mo. Di. Adto na to nagaw. Isa takadlaw dito. Okay ra. Ato na tunab. Kaya na bay gyud. Ginagawa nga dito pa lang sa balay sa kuang. Aw, pugon sa muang kasikbit sa yuta sa mulo bay. Manindog na kong malibod diha. Nasla, oh. Lagi. Nasla, bay. Dua ka buo. Asa gud? Asa man? Dua ka buo. Asa gud? Asa gud? Uy. Wala pa man ka. Yawa. Ay, kukulay daw. Ay mo siya to. Iwasan niyo. Aman. Siya, sunod ko. Dili mo to nang ibutang. Ay si Pinoy ang drawek. Baso. Lagi. Ay, ganito kung inim na, no? Ay, Wait lang, baso. Imong las. Baso ka, baso. Gusto na mo ba? ang tuba, asa ang tuba? Wala bay. Asa ang tuba? Go, asa? Oh, bay, asa ang tuba, bay? Gani. Hawa po. Ay, Tamang irong gabi tao ani dito. Bay, bay. bahala mo, bay. Bahala mo.